Pasalamat ta sa Ginoo nga gidasig ta karon nga unta mudagan ta nga dunay mga pagdasig maigsoon. Salamat sa Ginoo nga atong iglesyahanong kinabuhi bao ang pag-apil day nato sa lumbang. Nagdagan din ang tanan. Subot pa sabot kung ikaw nakadawat sa kinabuhi sa Ginoo o nagkinabuhi ka sa Ginoo maigsoon, you are already running the race. Nga makasalmot aning gitawag og dagan sa lumba. Amen. Amen. Nya matagusa bitagahan og race course o race track, no? Kuna na linya. Matagusa nato mga igsoon kadaghanan. Amen. Nya kani nga linya no left turn, no right turn, right, and no U-turn. Right. So straight gid mga igsoon. Amen. Muna nga ingon diri nga ang tanan nga mga magtutuo. Diha dayon nakasugod na gid aning lumba. Amen. Kunya ingon diri sa atong giawit nga ang Dios nagsulti. Nga ang tanang nakasugod, gi-encourage ginya nga lingyo gyud sa tanang butas ug tutuki ang Ginoo. Dili ta makapadayon sa lumba kung dili ta kung wala ta na higugma sa pagtunga sa atong Ginoong Maigsoon. So, gumantan ito, ginawat sa Ginoo, nagsugod ng bagan sa lumba. Right. Kung kanusya ako ni Mahuman. Mahuman eh, sa diyang budangat ang ating kamatayon mga Egsoon. Wala yung lumbang may abo, gumantan ang pahulay sa ito ang lawas. So si Paul, ingon siya sa Timothy, sabi ingon siya sa Egsoon na I'll finish the course, no? Ingon siya, right. Mahumanan ako ang lumba. Buhay pa man siya, sana nagsulti siya ito. Ay di ay, sandang napriso siya, nagsulti siya ito, nag-isulat niya ni Kini nga ito kang Timoteo, rasayod siya na pipila ka mga panahon, he will be persecuted. Right. He will be executed. Right. Gani, ingon siya nga, my departure is at hand. Rasayod siya na hapit na ito mamatay. Right. Usa, ang akong pagkamatay, mauni pagkahuman sa akong lumba. Yeah. So Kini Maigsoon, nagpakita ba na ito nga, humantan ito o gidawat sa Ginoo, makaplagan ang tatang nagdagan, hangtod na mamatay. Right. But pasabot na wala tayo hunong atong Kristuhan o kinabuhi, hangtod sa atong kamatayon. Amen. No? Bisan sa umabot ang ginato na, no? Makaplagan ang tagyapunta nga aktibo, no? Nga nagamit sa itong Espiritu o nagpahimulos gyapon sa Ginoo, bisan unta uyo na sa maabot na adlaw ng pahulay na ka. 1997. So imong talaon, 7 kay 17 man, 1997, 7 po, a time to die, July 7 ya po. So, makumpito ang usa ka semana sa pito ka adlaw, 7. It means nga, 7, the number 7, means completion. So, bisan minuto ta, question ta sa Ginoo nga, kabata pa ba ni Sheridan, 27 pa yung edad, ganun nga naman. Pero, God has made everything beautiful in its own time. Bisan sa, karon, di panggit na ito ni matawag na beautiful, pero para sa Ginoo mga Egsoon, i-prepare niyang tanan, i-andam niyang tanan. Bisan sa iyang edad, 27, para na po ninako, nakita na po ang 7. So, na-complete na yan yung kinabuhin sa edad niya 27. Sa edad niya 27. Dayon, ingat pa rin sa verse, sumpay sa verse 2. A time to plant and a time to pluck up what is planted. A time to kill and a time to heal. A time to tear down and a time to build up. A time to weep and a time to laugh. A time to mourn and a time to dance. A time to cast away stones, and a time to gather stones together. A time to embrace, and a time to refrain from embracing. Sa verse 6, a time to seek, and a time to lose. A time to keep, and a time to throw away. A time to tear, and a time to sue. Sama sa kong ginaingon kanina, ang pamatigayon sa Ginoo, apilta ng mga tao. Niya sa pamatigayon sa Ginoo, aaron ko na ma-realidad ang pamatigayon sa Ginoo, mabansay sa Espiritu. Pero kung saan pagbansay sa Espiritu, kung dilita, kung wala ta, naigugma sa Ginoo. Ang akong burden karon mga Egsoon,
tanan nga natin ni karon. Naigugma man ta sa Ginoo. Kinahanglan nga mo progress ang atong paghigugma sa Ginoo. So atong isbutan karon. Grabe isbutan ani sa mga igsoon sa nangagi kay duhan simana na ni Frank. Balik na pero ang atong pagpangalagad usara man gud mao nang atong pagpangalagad susama ra pareha ra nga ang Dios gyud ayang tinguha nga ang tao mapuno lang gyud niya aron ihang matukod ang iglesia nga mao ang iyang balay nga kapuy-an niya ning ining panahon nato karon. Nagaygo ng Ginoo. Mong atong isgutan karon nga ang tao human siya mamatay parehaan ni karon. So ang tao doon na may tulo kabahin. Doon ay espiritu, doon na tayo kalag, o doon na po tayo lawas. So isgutan, maayo, gagalina, kining atong physical nga lawas nga bisan ning lawasa bisan na itong kinabuhi mupo ra kunya tugub pagyod tandugun pagyod o puno tugub sa mga kasakit balati anon kaayo mao nga tanda munta. Kaya maabot man gina na ito, amang diyo makabalibat ani. Kaya labi na karoon nga, ilabihan yung mga balatihan karoon nga niha na ining ibabaw sa yuta. O kadagahan ng gani, na yung sakit ng high blood, na yung diabetes, na arthritis, na tanang mga stroke na. Niha taning ini, panahon na ani. Mao nga, sa dili pa muabot nato ingon ani nga kahintang kinahanglan gyud nga maandam ta. Dayon nang Ginoo, mao man ituyo sa Ginoo nga andamon ta niya sa dili pa muabot ingon ani nga kamatayon kay human ini nga kamatayon dili na kaluwasan. Unsa naman paghukom na sa kita nga tao, ang Diyos nga atong gituhan, atong nabatunan, malamon kayo nga Diyos. Kaya iyahag yun ang gisangkapan o giandaman. Bisan sa kamatayon, iyang giandaman. Ang tanan niya ng mga tinubos, katong nakabaton sa kinabuhi niya na iyang nga anak, inig kamatay nato at tutadadon sa hadis nga kalipayan nga gitawag sa Ginoo uban atong tulisan nga nagkinulsol nga nagingon nga pahinumduman siya sa diya nga mamatay na nga dadon siya sa gingharian. Hinugtuan na niya sa gingharian si Kristo, pahinumduman siya. Pero ang atong ginuhin siya, karong dayon, karong adlawa, uban ka na ko, kuyog ka na ko sa paraiso. So kinim paraiso nga iyahang giingon, dili sa langit, kundili niya sa ilalong sa yuta. Upos-upos iniyuta nga atong naimutangan karon na ang gitawag og hadis. So iyahan na ng resulti daan sa wala pa siya ilansan sa cross, wala pa siya mamatay. Sa Mateo 12:40, nag-ingon na siya daan nga ang anak sa tao, tulo ka gabi o tulo ka adlaw, tua sa kinapusuran sa yuta. Wala dito kinapusuran sa langit, naa sa kinapusuran sa yuta. O kininga ka kinapusuran sa yuta, gitawag ni siya og hadis nga kalipayan nga giingon sa Ginoo nga paraiso. So ang Ginoo dito
sa hadis nga kalipayan tulog ka gabi o tulog ka adlaw. Ay ha napod siya himbalik og saka dinhi ining ibabaw ining yuta. Wala siya mabritso og saka sa langit. Kundili nagkinabuhi siya sa kinabuhi nga binanhaw na. Kinabuhi nga wa na'y makaulang. Wa na'y makadistusa sa iyong pakinabuhi kay mahimayaon naman ang lawas niya niyang isulog sa diha nga nabanhaw na siya. Unya iyahang di sa pagkabanhaw niya anang buntag gihina niya itong iyang tinunan nga paabot lang mo dito sa Galilea nga ayaw sa kong hikapa kay muadto pa ko sa kong amahan. Yung tago niya doon na siya tago nga pagkayab. O niya human sa 40 ka adlaw 40 ka gabi 40 ka adlaw iyahang gi-practice, iyahang gi-bansay ang iyahang mga tinunan ilabi na sa 12 ka mga postulis kaya naanad mangod sila na makita ang presensya sa Dios. Mao nga iyahang gi-pakita o dili ang iyang presensya napasabot nga gi-bansay niya sila bisan o dili nila makita ang atong Ginoo pero naa siya na ang iyang presensya uban nila. Ngano man tungod kay ang atong Ginoo pag-adto niya dito sa Jerusalem dito sa balay nga dito nagtapok nagkausa ang 120 ka mga tinunan hing-adto siya dito bisag sirado ang purtahan o kay bulungan na kay baka sunod na siya bisag mo siya kasirado baka sunod siya o niya hing-adto siya 120 iyahang giginawaan ang mga tinunan gihatagan niya nipasudla niya sa iyahang balaang espiritu ug kadto moy una pagpasulod sa kinabuhi nga binanhaw ngadto sa 120 ingon nga kinabuhi sa nasagol nila nga espiritu. So duna na sila kinabuhi nataw na sila pag-usa unya nagkinahanglan pa sila nga bansayon. Daigon ang Ginoo. So karon ni ata hinsunod ta o atong ipadayon ning lihoka nga tanan mga tao ipasang niyo magkini aron ang tanan mga tao makadawat unta makaapot unta makaangkong unta sa walay katapusan kaluwasan. So ang pagsunod sa gingharian sa Dios maura nang ianak tapag-usap. Maura nang makabatunta sa kinabuhi sa Dios. Kanarang mahimutang anak sa Dios maura nay paagi o buktong nga paagi nga makasunod ta sa gingharian sa Dios. Wala nay paningkamot, wala nay pagbuhat aron makaikas, tagikas, linong kalayo. Kundili kana lang pagdawat sa kinabuhi nga iya nang giapon-apon karon kay nahimo na siyang espiritu nga taghatag og kinabuhi. Panginoon, di na maisuon. Pasagdi ko nga medyo emotional yot pero nalagip ko dili malinta ni lang dito hinsulod siya sa kwarto na po. Gagkadagkado nito ka, dinigahat ko sa ingon nga, Mami, kung mamatay ka, asa pa ingon imong aritis nga pabitay? Medyo, marag, ingon ka, nakatawa ko nga na, buo na, marag, mausap itong ibati, di, ako siyang giinan nga, nakapangutan ay mong ati an-an, o, para to sa kusina, nagagan ko siya ni an-an nga, Ati Anan, o mamatay si Mami, asa man ayang pabitay nga aritis? Gikasapan siya Anan, marag si Anan na kurat ba?
nya ako na realize kita nga sayang istorya nga ug mamatay ko ni ako mo imuna niya pero sakit ka ay mga igsoon na siya pagyan mo imuna na po nang muna yung akong giingon nga basta muna ka muna na po yung nauna ba nga sila mula nga nga mga nga kauna mga kanap po pili lalim ka mga igsoon niya sakit ka ay sa my part oh Lord Jesus. Pero sanan pahilo na sa Ginoo mga igsoon. Dili gyud ta makasupak sa plano sa Ginoo mga igsoon. Kung ipahilo na sa Ginoo nga putom ra gyud siya aning mga panahon, wala kitay katakos nga musupak aning ining mga panahon na mga igsoon. Salamat kayo magpadayag kay hapon ta sa Ginoo sa tanan yung mga pagpahilo na. Amen. Ang gabi sa tanan. Salamat sa Ginoo sa iyong mga pahilo na. So, ang tanong ko tanong yun, pahilo na mag-iit sa Ginoong mga Itsoon. So, salamat na po sa mga Itsoon na panigay mong pagkawala nilang lang na na-extend yun ang iyong pag-haya tungkol na report sa nadugay kong tuli. No? Bisan dagan kay mga establers nga nagyan na mga Itsoon, kanunay din mong nakakanamo. Kanunay gaton mo nga nag-alari sa kaya nilang nagpasalamat ko sa Ginoo. Mayang gabi sa atong tanan, sa wala na kaila rito, sumaritis na sa panaw at pang usbo ng kwan ba ang dagan sa ako yung mga emosyon na kay Takaron. Personally, ako rin kasi ka may tungod na lang sa niya pa sa nailuban na mo na silang lang yun sa kamutan anak na mapamahal siyang isuon ng sa iyang inahan o sa iyang iyaan o apuhan sa tanan iyang mga nagmahago ka lang sa ito na po istorya silang lang nagdako din siya nagmatuto labi na yun na iyang anak karon na iya po ning kung sa ginaingot pa ganyan ipailunag yun na sa Ginoo. Makakalang-lang po kung kung po niya na kasali po na mo po na siyang labi na siyang anak na po magtako niya na kumahin mo lang po na magsubay na po niya sa mga pagtulunan o mga sika gusto sa itong Ginoo. Sa panay, magpasalamat ko ka na itong tanan labi na yun sa mga tao na nagtabang sakitan ba sa pagsugod pa yun o umapo na may pailunan na silang lang na tanan itong mga sa panang itong ibati na alam na gito mga kagul, kabalaka na mawala na ginit siya sa hinay-hinay sa mga nabilin kana itong mga nabilin magpadaya lang iapunta sa itong pagkinabuhi napunta na dili kaning sa pagkitabo nilang lang di lang mausap o maungdang itong dagas sa itong pagkinabuhi kasi ang tanan na huwag na si purpose kaya po na pwede mo na sa Ginoo. Dahil ko ng Ginoo o may gabi ka na itong tanan. Kayo mong ganyan ka po ngayon siya na siya din tayo makatiman ang kasi tinuro ang anak na ako. Pero siya din ganoon, gaunan na ako. Pero nakayon din ko nga, oh Lord Jesus, nga bisan unsa pa, o unsa pa itong kayuntan, iya ni kita sa Ginoo. Oh Ginoo, Jesus. Bisan pag magulta, malipay ta, iya na kita sa Ginoo. Mamatay tag mabuhi iya giday tas Ginoo mga Igsoon. Amen. Salamat nang Ginoo nga niya nato di nagidday mo bulag mga Igsoon. Amen. Nga akong talipay lang yun nga duna na gyud kinabuhi sigit silang lang sa Ginoo mga Igsoon. Ug ang atong pagkinabuhi ani kalibutan at dili gyud kawang. Kaya nga naman doon na tayo Diyos sa atong sulod. O Ginoong Jesus, nakumban ginato sa tanang panahon mga Igsoon. O Ginoong, di na siya muhawa na to. Kundi li kanunay gatiman din din ato ang iso na mudangat pitas patungkit sa kinabuhi. Oh, tuyo man ay sa Ginoo nga sulod sa dinina ko.
nga mahimong ato yung kinabuhi adlaw-adlaw. Kung mo gaya itong ikinabuhi, mga Igsoon, aron masiguro gaya itong tinood na itong kaluwasan. Sa itong pag-inabuhi karon kinangalan dito ang pagpadayon, mapaghimos ang in Kristo ng atong nabatunan. Pero hindi na makawa, mga Igsoon, kaya kung sa may kapuslanan ni Kalibutana, mga mata ay ramang gita. O Ginoong Yesus na, o gaya ka batunan ng kinabuhi, ah. Kawa nga natong pagkinabuhi ng kalibutan ng mga Igsoon. Salamat sa Ginoo. Nagyatagan na rin kinabuhi. Mo'y dili matapos. Oh, dili na matapos tungod kay kining Kristo mao ang kinabuhi ninyo na ito, mga Igsoon. Kaya kung kinabuhi na tag ako, kaya ano na ng kinabuhi ah? Mga tayo lubong. Oh Lord, dili na mabalik, mga Igsoon. Salamat sa kinabuhi sa Ginoo. Kailang mag sa nilubong ni mga Igsoon, mabuhi pa niya din, mga Igsoon. Kung nung kinuna siya kinabuhi sa Diyos, yan na patunan, mga Igsoon, o gibansay niya sa dadlo. Oh Ginoong Yesus. Oh Ginoo. Unang makainon ko nga. Ano mong gani kong inyanit? Eh, mapalangit talo. Gito dulo kong tao nga. Kinsay mga tenong lang ako, kitay na han. Uy, andun siya po kita bata. Gito dulo ba? Kuti ka rin yung ito dulo. No, may mga maguna ba niya? Ay, na, sakto na gon. Nakadang, ata ko ano ko si Tinta. Kasi sa Biblia, si Tinta na ng tamam. Pero, yun siya di ko narina ng tulo-tulo. Eh, di man gitiday ko. Muna nga ako din kamatayin mo yung sundili. Wala, gatinan nila yung bata. Ikaw lang. Oh, kinong Isus, kung maabot na dahil kamatayin, mauna na mga Isus. Kung sa dili, di matawang, kung maabot na itong kamatayin, nabatunan na ito ni Ginoo. Oh, Lord Jesus, kinilang kinabuhi ay mulungtan, mga Isus. Amen. Makainin ka sa mga ulit kapi, impirno na ito ka nang walay kinabuhi sa Diyos. Kung sa karoon sa minta, subuhi ka. Kita ko sali ka nang nabili ng mga nyo na itong panangatong ta. Kita ko yung mga kinabuhi ko na karoon. Oh, Lord Jesus. Dawaton ni dato ng Ginoong Igsoon. Mora kini atong kasiguruhan. Kasiguruhan sa tugulasan. Kadaigon kayo ang Ginoong. Amen. Kasi kung sa Arno sa high school, and then for me po sa elementary. Wala ko mga classmates, wala lagi. May story lang na ako ni Shardon kay yang gal sa sha na mo sha gila mo ang gat siya. So sha S is a strong independent. Grabe ka strong ni nga ba is. And then H humble. Grabe ka humble. Og A amazing. Amazing woman ni si Shardon. Kami ang mag-uban o magalundong ko sa una mga umi sa ang lula sa itong balay sa high school pa ni. And then yun, mag-uyog ni pauli, mga hapon. Ayun. Buhutan kasi si Shai doon, wala ni Nistoria. Awa yung, lay mga away niya. Ayun, siya, bahala na sila eh. Ayun, ano yung kuhan na. Minanap ito, wala din kayo madungog sa iya ah. Hindi yun. Humble kay siya. Hindi siya yun niya gabusa nga pagkababae. And then... amazing siya. Tungod kay... grabe kay siya. As a friend, as more kay siya. Naabit lang siya sa imota. Andam siya mutabang. Andam siya maminaw. And then, nami nag-chat-chat, may tapos pagkauman ay nakoy gilitang tagyaang na kanta na challenge. Ang nasiguro yung purpose na nung nasayop siya usabot at to. And then, kanta siya and then, I think, gituyo ni para kuan. Ako na lang ipadungog sa inyo ah. I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for a thousand years. I love you for a thousand more. Subuot ipaabot ni Sir Don sa pinagis na kantama, Love Tania.
Iya. Mang, ako ang ipaduhog sa inyo, para sa ibalo ninyo na love ta ni Shardul. Nagpahulay na si Shardul, pero sa inibalik sa Ginoo, makita ta niya kay nangalagay sa Ginoo, inasing kasing, walang sa pagbalik sa Ginoo, makita na yun niya kung suntanan. Amen. Oh Lord Jesus. Amen. Ako din si Sister Kim, mga Exoon, then nagkamit ni Shardul sa training sa Malabon. Then, nakaubas din ako siya sa service sa multimedia with Arjun. And then, spiritual companion na ako siya sa Malingkod, Kaubana. Dayon, ang among kwan ba, ang among palaguban kay mga sayon ko kay nga mga tao, kanang istorya ko ka maga sinabot tragit kay ni kay amo agit siguro karakter nga kanang mag kiss me outwardly pero deep inside nanay pain. And I can also testify na mauna ang iyahang character during her battle. Kay murag kung ako ang kung akong i-recall among pag-visit diri kay kung hugyaw kaayo ang palibot din wala kay hilak-hilak na nahitabo ba kay murag gusto ko siguro niya nga dili ko ma-down ang mga mahal niya sa kinabuhi, ang taong mga ikaisuunan. Muna nga, kanang sa aspart, sa kanang pag kauban niya mga isuon, parang nga nakasinatikod sa iyahang during her last days. Sakit siya, pero thank the Lord nga naatay Ginoo nga mo comfort na to. Ani nga mga panahon na mga isuon. Men, para kami tong mga person ba nga, literal nga, tinatawanan yung problema kay maugid ni amo ang magkasinabot ni abisan sa training nga naay mga kalisod, magkinatawanay lang, dayon kanang muduo sa Ginoo, mag-pray, and then during her last day kay nakawatcher man po niya, then nag-pray ni Brad. Sa among sunod ato kay Mark Tort niya busy kayo ang schedule sa July kay daghan kay conference ba SSOT then 2 weeks training then ICTA. Kala mo Lord gusto ko makawatcher kay I don't know kung kanus ani mo siya kwaon pero gusto ko mag-spend full time niya and then even gali pag-amen during our prayer mag-listen na siya ni Mama then anak ko nga ano po ma, reason? Ganong nataptan mo pa anak na sakit? Ano siya na, sa lifestyle daw, okay, inig-work, inig-human sa iyong work, kanang matulog na siya niya, mapit, mata ni Ali, dayon, sa pagkaon po daw, pag-remind po daw ng iksoon ko na, you should really take care sa itong physical health. And then, kabalo ta nga arrangement ra sa Ginoo ning mga ingon-ani nga kanang panahon but naapot tay pagbulig sa ato ang aside ba nga we would also take care sa ato physical body. Una nga during sa pag-uban na niya even before akong flight pa Manila dili mi natulog din ang iyo ako na tungkol pa pero wala na siguro sa siya kabati nga nakalungog ko sa iya iyong ingon ano siya ba Lord kaya gusto ko manitaman hearing those words from her nga pero gusto ko niya itago kanina gusto i-display ang kasakit ikumot din ako kasing-kasing ato witnessing kanang brad kung sa dyan gusto niya nga mabuhit pa. And then one day before the start of ICTA, naka-receive kong call ni Argeline nga na si Shardul and then Lord Jesus, isod kaayo siya mga isoon but ato ang huna-unaon nga we will
also come to this end. Na nauna lang ato ang isuon. And then this is also a reminder for us to really come to the Lord. Lead Him in this suffering, in this affliction. Kay He is the God of compassion. He is the God of comfort, and then He will comfort us even in this situation. Amen. So, salamat ni for 2 weeks. Naga po ng mga exod na nag-visit, nag-attend, no, may simpatiya, labi na sa mga pamilya. Salamat kayo mga exod. So, sa mga ipang-share sa mga exod, sa family, si Sister Shardon, si Langlang, o among tawagan, Taglang, eh, tawag siya na po, Tadya. No? Anyway, actually, naani, sa pamilya sa Hayaw Mundod mga Iksuon, makita ninyo nga, kumbaga, silent lang ng ating pamilya. Buluong, mo mukatawa lang, no, kami wala sa mga unos na maabot sa kasatansa ng mga pamilya. May soon, ako rin share gamay sa mga pamilya is kurawa kung sa akong nakita or sa naingon sa mong mga sa head sa mong family na pamilya hayaw no dapi sa mo ah is wala ba dunay mata pamilya halos wala broken no na experience sa mo na mga iksoon pero until now still nagmalipon di ako mga iksoon. No? So, isa rin ang mga isaligan mga iksoon. Si Kristo rin nga mong nadawat. Si Kristo rin ito ang mga iksoon. O hindi laing laing kadulan na mo'y gahatag ato kalipon. No, salamat sa kinabuhi nga ito na dawat. Tagsa-tagsa na ito mga iksoon, nagulahan at tungkol kinaan na ito ang kinabuhi. So, sa pamilya sa Hayaw mga iksoon, mga ginamuhang ikuktan. Kung sa aman mga unos ng mga unagian, wala mimimitiya sa pagigugma, sa pagpangalagat, diya sa buhing Diyos nga ito nabutan ako mga iksoon. So salamat sa Ginoo nga sa mga iksuon sa mga pagpamulong nga kanunay pud mo nagalikon no labi na sa pamilya although kini lawas mo labay ra man gyud ni kay temporary ra man gyud mga iksuon apan ikalipay nato na bisan sa na sitwasyon nga naa ni Shardon di karon ato ikalipay mga iksuon tungod kay naa na niya ang kaluwasan. Nadawat na niya ang kinabuhi ni Kristo mga iksoon. So, iyan na po nga na-enjoy. Although, gamay lang ang oras, gamay lang ang panahon, she's just 27 years old. But, sa kong nakita po mga iksoon, na-enjoy din siya mga iksoon. No, na iyan mga kabatchmates, na iyan mga silingan ng mga nagtubo uban niya. Bisan sila mga ito makatestify na kini nga si Shardon malipayon. So bisan na niyo mga ito nalipay yapon siya no? So kita nga ito lang mga padayo lang ta. So lastly muhatag lang po kung tagahan ko katong pulong ni Manang yang mother na dito lang yun sa tuan dito lang yun sa room sa hospital na orang nagliso na yun. Si Manang, si Milji, o si Jerome na tumatay.
orang di pemotaran di mana ba? Dor dia dia aku dah tanjo. Nah, itu di pemotaran di mana nga unsawan lang. Na apa kay gi kahadlukan? Na apa kay gi kabalakan? So ang iyang tubag niyang sa mga ito. Pero sa diyan ang iyang ginahan si Manang ay ingon nga kung pahilula manggali sa Ginoo na tugyan na natong tanan. Wala man tayong mahimo, no, wala tayong mahimuan. So, muragang iyang kabarakaw may tsoon, makita mo yun na ito, kinamang gusin na bilhin na bata. Pero, sa dihang, pag-usaw o pagpangutanan ni Mana, kung napabasay kabalaka, napabasay kagbuon, kahadlok, wala na. So, di na ito mga Iksoon, orang isang ako na naminaw sa gisulti ni Mana, orang nalipay na po ko kay ang iyang tubag, wala na. So, sa dihang na, dihay, ato na tayo, orang iyan ang itugyan sa tanan, iyan ang itugyan ang tanan, sigya sa Ginoo mga Iksoon. So, ato na tayo, nabukto na rin siya. So, salamat sa Ginoo sa bisan inini mga Iksoon, palagyanan, si Sister Chardon, na itong mga buhi, labi na ng mga Iksoon, na nining panahon na, naubisan sa wang, sa kopart, na nakapun ko yung kakulangon, muduot yutas, diha sa presensya sa Ginoo mga Iksoon. So, praise the Lord. Amen. Bausahay ba, makapangutan na ta, kung nanong sa iyo kayo, hindi po sinaglang. Pero hindi dahil tamay mga tana sa Ginoo mga Iksoon. Kailanang bukang dahil di pahiluna sa Ginoo. Dahil sa negatibo sa ay makatungutan na tayo, Lord, nganong sayo, ba sayo pa kasi sa dahilang kay 20 sa same na mid-edad dahil mga Iksoon. Pero dili dahil taangay, dili dahil taangay mag-uol or mabalaka dahil mga Iksoon. Kaya tanang butang di pahiluna sa Ginoo. Ba makita na to ba kung unsab yun ka buutan si Chardon. Ba since sa bata pa may mga Iksoon, wala din na siya ilbog. Sa amo nga barkada murag siya na jay wala hibog kay bisag dai mga away niya among awayon siya pa mubadlong na mo na mino sa sagdai na oi ayo bahala na mo na na say sakit kayo dawaton na wala na siya pero dili kay ta angay mag-uol kay si Chardon dili siya gusto na makita na mag-uol ta mo na every time bitaw na mangutana namin niya lang musta na ka mo ingon siya okay ra ko pero katong time na murag hangat na siya dito ni siya mitug an pagpangutana na mo kung okay ra siya mingon na siya ka na hangat na daw jud siya so kuda katong mo bisita niya sa ospital ba murag mas lisod bitaw ba mas lisod murag lisod kayo makita yung sitwasyon kanang kagan kanang galisod na siya ginhawa mga Iksoon. Bausay, murag... Jesus. Sa'yo, makapagunta na ta, Lord, kasi yung purpose na nung di ko nga manin mo si Chardon. Ba? Ang sapod. Oh, Lord Jesus. Pero magpasalamat dahil diapunta sa Ginoo mga Iksoon. Sa tanang butang, negative man or positive, tinanglan diapunta magpasalamat dila sa Ginoo. Diba as long as we are young, ba tinanglan pa i-redeem na to ang atong panahon dila sa Ginoo. Makita na to po sa kasing-kasing ni Chardon, kita na nangabilin mga Iksoon, dili po siya gusto na dili ta magpabilin dila sa Ginoo. Diba as long as naapata din ni, as long as buhit pa ta mga Iksoon, we should redeem our time. I-redeem dahil na to atong time sa pagduol dila sa Ginoo dahil mga Iksoon. Amen. Sa so, wala kailan na ako, kailan mo siguro mong tara na ako na. Kami din lang, sugodo, bata pa. Kami naging kaaway. Hindi pa nilalis pa ng may-may. Ikaw lang, salamat sa 27 years nga memories na ito. So, friendship na ito. Last time mo chat na ito, itong na-admit ka sa mga kao. Ingat ka, na-admit ko ba, ako na yung mo chat mo kay malawa na po ka, kayo ka pa malo. Hingan ko niya, mo itong niyanto po.
Kapalo ko sa nangla masinagtanon kay bisan to din na kay ko kalaglaag. Asabot siya sa ako ah. Lang. Kamilang may-may. Si may-may na kailapan si mong picture sa rin kamay pa. Tumamot kita sa tuluan to. Tau, uy. Tati patos. Uy. Namiss ka na mo lang. Inami ka si Homer Delay. Wala ka mo lang lang. Isa dahil ko sa babata ni Ranglang no, so sukad so, bata pag yun ni ganap-ganan, nag-uba na niya nakanunay at yung nakadundong ko ba itong high school pa, second year high school ni Kuha na po si Ginoo Papa. Dahil yung kaulat po ni Ranglang at kay yung buhit na po nila kay kada hapon kay mag-uba mi kulit ni Ranglang. So bahala ka na singko na magbahapon dito niya laban ako yung kauban. Hindi, pagkawas mo sa gate, nasakyan na mo itong silinga na mo si Junjo ni Ana siya mamay, wala naman yung papa. So silang lang, mo dyan siya ikapush na, tala na ito sa gamalinda, na. Di mo ako mato, kadi ko mato ko pa itong sa ima. Dahil pala ito na mo gamalinda, silang lang. Ang mo lang, ano, may yun siya na ako, ano, siya na ako nga. May palihan na tawari, papa. Ang mo na, kaingin dyan siya na ako, ano, eh. Pag lato na mo ni papa, maghihigda na. Siya, Jimmy, gakos. Gakos siya kayo, eh. Ano, siya, gakos na may kay kuan ba dili mong kumuga ko sa to kay wa ko sa basa gibati na kuan to kay ano wala mo kagamahan dun dahil ato kanang lately na lang pag uli na kay karon na nga panahon na pagkabalo na ako wala na silang lang gitala na siya dala sa St. Peter di dyan ako ma-imagine tong sakit nga nakita na ko siya na ang higta mismo mo bitaw uy pasod kayo siya sa pangandaw yun lang wapahan na ba ka sa kong gimake up na honey mo? Inaw baga lang ni siya, Tupi. Balitas na biyakwa na, ha? Bitaw ka ng... Ayaw, free lang po. Nisod po. Dayan ka ng kuwan lang. Kanang sa mga panahon nga, ang mga tao, apanantaw sa mga tao na ako, kay down na kayo, kay Richard doon. So kasi sa una hang tudod, wajod ka baguya, panglantaw sa kuwa. Mao dyan niya ang bayi nga, amiga na ako nga, grabe ka pure ang kasing-kasing yun, grabe ka humok ang kasing-kasing masiliwan sa akin sa kalibutan, pag tumok, grabe, ipadayin siya, bangon, para lang ni Abiya. Mao nang, ang pula nga mo sa Ginoo nga, maski wala may, dahil pang ipangutan na karon, unta ka nang, kadagan ang niya kusog, yung pamilya, yung mama, sila nga ni Aning, yung mga uyuan-uyuan, kadagan niya kusog nga, upadayon nga, maski dili na lang mo siya makita physically, wala nito mo comfort na ako. Maski dili na lang mo siya makita, unta nga. Katagal po siya kusog sa Ginoo, no? Ayaw ka pala ka lang kay daghan kayong upangga ni Abiya. Maulad to. Thank you.
ikadawang simana gikan sa pagpahulay ni Chardon. Ya, why diri padulong ko nina, git ana ko ang kabulak ko. Kanya makin al, medyo ko rin siya. Malaya na. Sa sugod, sa bago pa siyang kibutang diha, kwan kayo. Fresh kay first day magod. First night yun ga, pagbutang ni Chardon na rin, diri pala siya di mikapal nga rin. Gumawin niya request. Kanya ako kabulak, wala pa to, pero na yung pila, rin sa damas. Fresh pa rin na siya. Oo. Pero karon sa pagdagan sa panahon, labi na gitna ng dawa, nakarasang ilangon, mabuha ka lali. So, ang kinaboy sa tao, ang kinaboy sa tao mga isoon, pura rin kinali. Siguro sa ilali pa, sa gagmay pa, kusilap kayo. Wala tayong mga palik sa dagway, wala tayong mga kulot, maayop kayo. Kusgan pa, may pagkamuna-una, langitip pa. Pero sa pagdagan sa panahon, hinahilay, nga natang may lawas, may muna masakiton, nga natang muna-una, may muna problematic. Kanya, sa pagkakit, nga natang emotion, talandugo na kayo, nalala yung mga sakit-sakit magawa sa tulawas, until maabot panahon nga malaya. Gusto ka rin sa mga isoon, usan din kadagan sa lumba. Kanya, karon, bisan karong mga panahon na, ang Paris Olympic, ongoing ang ilahang event. Unya, nahi ni champion, no? O ka ng 100 meter, iya na lang gidagan o less than 10 seconds. Marabi, imagine mo, 100 meters, unya, gidagan ng less than 10 seconds. Pero sa iyang interview niya, lalong nahimo niya ang inala kapaspas, lalong ang inala kalayo, kay 20 mong daipot katuig yan giandam-andam para nagano na ng pulo kasigundo. So sa orang pagbansaya, ang 20 kasigundo andaman o 20 katuig ng pagpagandam. Sa ito pa, buot yun siya nga makadawat sa kante mga eksoon. Katunga tao, ang iyang kinabuhi ng tuyok-tuyok radyod sa kante. Ang iyang tibuki na buhi na apiktuhan tungod sa kanti nga iyang giandang-andaman. So, panahon sa lidaga na siya, why question? Siya gininaw. So, ang tapon mga egsoon, ang atong kanti mao si Kristo sa unahan. Amen. Unya, usawan mo na ito nga makadawat gita ni Kristo, isip atong kanti, isip atong kuruna. Karoon pa lang daan mga egsoon, ato ng pangandaman. Well, mabot mag-isa itong panahon sa itong mga iglesyano kinabuhi nga maluya din itong iglesyano kinabuhi. Pero hindi nyo ito ang pabilin sa itong talayahon ng Isos. Ato nyo lang ilang bigit ang itong tibuo kinabuhi sa ganting nga mao si Kristo ng Isos. Ito niyagi si Mana, inaala na itong bansayo ng ito ang God-given spirit ng Isos. Tagaan ang Espiritu sa Diyos. Hindi, ang sawa ba ng Espiritu ha? Aron nga, ato na yung bansayon mga kailaw mga isoon. Gitagaan naman ang Biblia sa gawas. Kanya, gitagaan naman ang Espiritu sa sunod. Ato na yung basa, ampo ni mga pulong sa kailaw mga isoon. Mula nga ito ang fuel, aron nga makadagan ta, makalahuntay ta, ang makadaog ta sa daganan mga isoon. Ang atong pag-iaway, mawag na itong pagdagan. Ang atong pagdagan, ang atong pag-iaway na ginagani sa atong pagtuo. Muna nga, kaling kulong kagutang mga yung prinsipyo sa normal na iglesyahanong kinabuhin mo yung soul. Oh, Lord Jesus! Lord Jesus! Amen! Ang kinahanglan din mo Ginoo. Amen! Salamat sa Diyos nung kinabuhin. Amen! Yes, Lord, nagpray na nagsulay din may sa mga daghang butang gawas din mo. Amen! Kapag Ginoo, sa among nasurayan, wala din may tinuod na kalipay o katagbawan. Amen! Salamat Ginoo nga ikaw ang tinuod na kalipay ng pangulay. Amen. Ikaw ang among kalipay sa sulod mga Isus. Amen. O Ginoo Jesus. Amen. Ikaw among daigod o pasalamatan. Amen. Salamat nga ikaw ang among katagbawan. Amen. Muduol minin mo Ginoo. Amen. Salamat nga ikaw ang namatay para namo. Amen. Kung kining nga pinabuhi karon among nadawat sa among sulod. Amen.
Lord Jesus. Amen. Oh, Lord Jesus. Oh, Lord Jesus. Amen. Ligot kami sa iyo.
John chapter 14, ang mga eksyon, yung gisulat na ni Apostle John. O gusto ka na kadyos nung pinadayag, may tungod sa kamatayon o pagkabanhaw sa atong Ginoo. At the same time, this chapter is a comforting words sa atong Ginoo ngadto sa iyang mga tinunan. Ayan, so atong Ginoo mga igsoon, nakiguban sa mga tinunan for 3.5 years. Ilang na-enjoy ang presensya sa atong Ginoo o ang pagkatiman sa atong Ginoo mga igsoon. For 3.5 years, physically, nakiguban ang mga tinunan ngadto sa diha sa atong Ginoo. O ilang na sinati ang human living sa atong Ginoo. How the Lord comfort them, how the Lord help, how the Lord sustain the weaknesses, how the Lord forgive, how the Lord shepherded us. Specifically, the Lord was with his disciples. But one day, he revealed his death and resurrection. And so sa John 14, iyan ang gisultian ang iyang mga tinunan that he will go through death and enter into resurrection. Then sa verse 3, iyan siya nga, mubalik siya and receive them into himself. Ayan, salamat sa Ginoo mga Igsoon. Okay, isang tuod, ngayo kayo nga ikauban sa Ginoo. Alang sa mga tinunan, maayo kayo nga makikauban sa Ginoo physically. Right? Siya ang master, siya ang teacher, siya ang healer, siya ang tanan sa tanan. Lord is only uban ra nila, dili sa sulod nila. Busa, it was necessary. Kinahanglan yung kayo nga atong Ginoo muagi sa kamatayon ngadto sa pagkabanhaw. Aron ang Ginoo, di lang uban nila physically, kundi naapagyod sa sulod hangtod sa dayon. Amen. Then I really like the word, dunay abod, dunay puloyanan. Ang tuyo di ay sa Ginoo, nga dadon ang tao ngadto sa Dios, alang sa pagtukod siyang balay, aron makapuyo, tadihan niya, o siya din hi makapuyo nato, mga Igsoon. Oh Lord, you are our dwelling place in all generations. Amen. So, brothers and sisters, the highest and the fullest experience of God is to dwell in God. Amen. So, kanang mupuyo, tadiha sa Dios. Ang puluyanan sa Dios, dili gold, di po silver o dili material things, kundili a living person of God himself. Salamat sa Ginoo. Iyatang miagi siya kahikayan parang makasulod siya din, makasulod, madawat na dihan niya o siya makasulod din na ito mga igso. So yun siya, do not let your heart be troubled. Ayaw mo magkagool, dili mo magkagool sa inyong kasing-kasing. Mutuo mo sa Dios o mutuo sa punako. Ang saon niya ay nga dili magkagool ang atong kasing-kasing is to believe in God. To be lumutuo ta nga siya ang Dios nga naa sa tanang dapit. He is omnipresent God. Bisan physically mawala, amen, pero naagyapon sa tanang dapit ang Dios. Amen. And so, munang gihupay niya ang kasing-kasing sa mga tinunan. This afternoon, the Lord's word nag-comfort sa nato nga, let not your heart be troubled. Although, normally, matrouble ang atong kasing-kasing. Kaya na, makagool man po ang sitwasyon. Matrubol na ganit tao wala ipalit o bugas. Matrubol na ganit tao wala na ibayad o kurente. How much more kung mubiya yun
So ang atong pero ang atong Ginoo sa yang revelation nakapa nasayod siya nga matandog ang mga kasing-kasing sa mga tinunan. But the Lord's word said, believe in God and believe also into me. Amen. Yeah. So mitoo na bata mga igsoon? Amen. Mga magtutuo bata mga igsoon? Amen. Amen. Ito tang ang Diyos di lang nas langit na nasa atong sulod. Amen. Tungod kay ang atong Ginoo miagi na sa kahikayan. Miadto na siya sa krus, pagwala sa tanang problema sa tao o sa Diyos. Iyan ang gisulbad ang problema sa sala, problema sa kamatayon, problema sa balatian, problema sa tao, gisulbad sa Diyos diha sa iyang kamatayon sa krus. Then he entered into resurrection and became the spirit as the reality. Amen. And the best word that ngayang gi-comfort sa mga tinunan is mahimo kuno siyang comforter after his resurrection. Then so ingon siya sa chapter 14 verse 16 ug 17. Big mahimo na siyang spirit of reality nga mag-comfort sa atong sunod mga igsoon. Right. Sige. Ang Mibiya is the physical Jesus Christ, pero ang mibalik ang Kristo diha sa espiritu nga mahimong comforter sa atong sunod. Naigo lang Ginoo siya karon maong espiritu nga nag-comfort dinhi nato mga igsoon. I-comfort niya ang atong sunod kung mahimong ingon siya nga sa verse 17, ang comfort means advocate. He takes care of our case. He takes care of our problems. Praise the Lord as the Spirit. He takes care of our case, our problems, our burdens. So we need to contact Him as the Spirit by exercising our spirit. We praise the Lord. As Christians, we have the privilege, great privilege, because na regenerated na ang atong human spirit. O ang atong spirit mo ay makakontak niya ang espiritu mga igsoon. Napuyan ta niya ang espiritu nga nag-comfort nato o nag-take care nato sa tanang nga panahon. Yes, it is a great loss to for some pag sa atong hinigugma, pero daigo ng Ginoo naanas nakasiguro giampingan pud siya sa atong Ginoo mga igsoon. The Lord takes care of him kay nakadawat siya sa Ginoo mga igsoon. Pero I have witness og naay Facebook mga witness nga nag-awit ang atong igsoon. Busa dona siya kusog og dona siya kalipay sa pagatubang sa Ginoo. What about us? We need to be kinahanglan ta mo liso diha gyud sa Ginoo. Na mahimo putang ready sa tanang panahon at the time kung kita nasab na nini nga panahon. Amen. John chapter 15 is abide in me and I abide in you. The condition of our intimate fellowship with the Lord is to abide in the Lord and the Lord will abide in us. Amen. When we are in Him, we are being kept, we are being supplied, we are being strengthened. Praise the Lord! Muna ang palagyanan na manatas pagtukod sa puloyanan sa Diyos, nga alang sa himaya sa Diyos. Amen. You are the one who's in the name.
na mo dawaton sa mo ang kahimtang karon sa libena ani ni Sheldon mo so. Pero salamat sa Ginoo na naami kaligon, gumikan po ninyo mga igsoon. Madawat na po namo, naana po namo, malipay na po mga magtanaw na nagsuporta namo mga igsoon. O Lord Jesus, o Ginoong Jesus, Ginoong Jesus, mga igsoon, mingan niyo kong alisod kayo na po sa aking heart. Na makita na ako si Shardon nga naanad din eh. May nga gitunta ko ni Shardon sa panahon nga nagkalisod siya nga maunta o mahimo pa lang niya ipasa na ako ang iyang gibate. Ako yung dawato ng isoon. Pero wala man yung ko'y mahimo. Bisan pa rin ngon siya nga ma, ihangak na gid kaayo ko. Sa panahon nga mingon siya nga, huwag yung ko kadungog gabi sa gamay, nga mingon siya nga gisakitan gid kaayo siya, wala yung ko kanadungog ka ng mga igsoon. Ang iyan lang yung gireklamuhan, ang iyang kahangak. Kiniligid po siya gusto nga makakita na mo, nga naguol o magsubong nga makakita sa iyang sitwasyon. So, Ginoong Jesus, salamat sa inyo mga igsoon, nga nag-comfort ka na mo, dako ka inyong tabang ka mo mga igsoon. O Lord Jesus, saya ang ibat, sayang kahimta mga igsoon is rare, git kayo nga sakit po ng mga igsoon. So, nakaingot po ko nga saya apong kinaiya, rare po kayo siya mga igsoon. Kiligid niya ipakita nga na mo, nga unsa gid ang iya ang gibate, nga tinood nga gibate. Bisan pag mo nga gisakit na siya sa kalibutan, giligid ka makadugog niya nga, mingon siya nga mubalos, mingon hinoon siya nga, unta mahimong, mahimong, maukay na ang tanan, nga mo, dili unta ulahe nga, pawala siya ani nga, dili pa ma, unsa nga niya, mahimong, malipay unta ang tanan, wala ang tay mga pagdumot or unsa, mora ginayang ipangayo may igsoon, o sa iyang kahimtang, ning laban gyud unta imong siya maigsoon gumikan sa iyang iyang anak. O dili pa gyud gusto siya ingon siya nga gusto pa ko makakita na numugro ang iyang anak maigsoon. Pero wala na gyud siya mahimo bisan pa sa ingon siya naning kabot gyud tan-aw ko niya luoy na kay siya tanawon. Naning kamot gyud siya ko ang ginhawa hawiran pa niya ko ang dughan kay mut magkigdungan siya ginhawa na ko. Kay dili na gyud daw mong ginhawa, dili na gyud siya kakaya sa iyang ginhawa nga mo palalumpay niya ginhawa mga isuon. Doon na sige lang, may bisang pagtawag niya sa gilog, isang alas sa ginoon, mar dili na siya kalahos gumikan gyud sa iyang kahangap na gyud mga isuon. O oh, Lord Jesus, masalamat sa inyo, Ginoo mga isuon. O oh, Ginoong Jesus. Oh Lord Jesus, ginahanglan lagi na to, dawaton, ginahanglan lagi na mo, dawaton mga igsoon. Kaya ang tanan nga pa, ang tanan nga sitwasyon pahilo naman sa Ginoo mga igsoon. Ipanguta na bitaw ni nako siya nga, mutuo ba po ka? O wala ba ni mo giblema Ginoo? O mutuo ba po ka? Nga tanan pahilo na sa Ginoo. Mingam na siya nga, mutuo yun, mutuo kay tanan, bisan sa ako ang sitwasyon, bisan siya ko nung makasasala, dako po siya sala ko sa Ginoo. Ipanisan lang ko nung siya sa Ginoo, pero wala gid siya mawad ano paglaom nga unta mapadayon pa unta ang iyang kinabuhi ani niyo ta mga igsoon. Pero dili man gid siya ang gahawid sa iyang kinabuhi, dili man gid takabot sa Ginoo mga igsoon. Walang oh Lord Jesus, itugyan na ito na tanan diha sa Ginoo mga igsoon. Ato na lang kuptan nga, ang tanan nga nahigugma sa Ginoo, dawat, makadawat sa abong sanonsa nga mahitabo mga igsoon. Oh Lord Jesus, bisan Ginoo, bisan mga igsoon. Bisan sa iyang kamatayon, kanato mga naasa Ginoo, mauday yun ang kadaugan mga igsoon. Amen. Oh Lord Jesus. Salamat noon to. Salamat God kayo sa inyo pagsuporta ka namo mga igsoon. Sa mga sa taas-taas gyudon sa taas-taas nga mga higayon. Panahon nga inyo nagbilay mo namo, nagserbisyo. Dako kay namo pasalamat. Financially, emotional. Tanan, salamat gyud kanyo mga igsoon. Makaya na mo ang tanan. Makaya na mo ang tanan. Pinaagi po ninyo. Pinaagi sa Ginoo. Amen. Sa mga silingan, sa mga parente, mga higala, mga classmates ni Sheldon, o sa mga batchmates sa tanan, magpasalamat lang ko labi na sa mga young people nga kanunay nag-unong na mo labi na sa 15 days nga pag-vigil na kanunay mo wala gimin ninyo pihay mga igsoon. Yeah. Salamat sa inyo ang pagkanunay ang hinahot ko nga magpadayon mo bisan lang sa mga ilapin na sa mga young people.
nga very close kayo ni Shardon. Bisan makaduwa, makaano sila ni Ari mga isuon. Salamat kayo kayo sa tanan. Mami! For the last time. Salamat kayo sa lala. Salamat kayo sa lala. I love you, lala. Salamat kayo sa lala. Sunod-sunod lang, may isunod. Gawas na si Insi, stop Merle.